Ikaw dito, ako dito. Wala. Tao di, ang ukra mo na saot. Ikaw mo na saot. Salamat. Apa ang kamunggay? Tawa mo kaya. Okay rin siyang kamunggay na. Pag matun na rin, matun. Sabi naman ko, pagkakpaka, matun na siya. Kaya ba, pagkoro na ko. Usa? Matiguan tayo kahati na yung kalaki. So, di ka pinagana rin. Oh. Hindi ko mati, matiguan tayo sa moto. Musaka itong dugo dito. Ha? At yung dugo ito, musaka na. Mayop. Paglaon ba? Sa mong trepro, no? Mag-utan may kamansi, aragbate, kamunggay. Maura na! Maura. Tawasan na lang ako sa kabo ko eh. O ako mo sa kagagdokwa mo ko, tawa pa ko ito. Ako to tayo, kaya. Tama na, buto ng mata si Katogan na. Nagpagaragara ka ngay kayo mo sa ka, dire ha? Saka, Choy! Kung batik sa ka, Choy! Sige, Choy! Ano ba ito nagpatugtog ka? Kung batik ka! Pwede kasukay ka diya ba? Dilay? Ito ba sige? Sige! Hardlock mga kuriti hanoy! Buti yung mga di ha. Ikaw dito, ako dito. Usa? Ato, oh! Obey ko na dire. Nasasakyan na eh. Ay, kaya dyan eh ha. Kaya kita. Kaya dyan eh. Kaya good. Ano? Ha? Ano ba? Ano pre? Buat ako ba? Nanay? Ako pa yung kat-kat. Ako pa yung kuwan. Gawin po ko yung kita po. Lala. Kana pa man nga murarak sa lupin. Saan kayo? Agbate naman ko nung yung tirada. Di kita tukso Andre. Putla nga niya. Buot mga iyaha ko nung mga tinanom dire. Sikaw na mga sikan kao na ng mga kusagbot ya. Bakig lang yapon. No? Katabang na dyan. Kanab. Patangin siya musta giyo. Uy. Hiya mo kulit yan eh. Asarado wan. Ha, asa? Kasarado. Oo. Balik ang tamlang hit nanta. Kamunggay. Kompleto na pa kamunggay. Na pa mga ina niya. Anad magigay ka ng mga Dali sa- kaukaw. Dali Taga sa. Badaw ko na ko. Ano siya? Anad mga ng kaukaw. Okra ba? Okra. Oh. Asa? Ay, kita tagiya kay diha gyud. Abot rubang ng tagiya mga ni kay buhutan kay tagiya. Ha? Abot mo rubang ng tagiya. Kay buhutan ko ngatag po dai. May rapod wa po dai. Na po dai choy sa tuang kaut kawat. Ano? Na katingsi na kay mo bitong ligi ko mukuyo kay na siya kay maamong tag kuan ka mugingong ka nga turo. Matakwaon gid oy. Dala. Grabe mga tanong mo. Sige no. Tagiya. No? Taran tagiya. Gwapa kayo. Ha? Tagiya gwapa sa diyan sang ayang mga kuan. Dila ko may nagkuhan ka nag abono ani. Ako nagkuhan ba ka nag abono. Ikay nagtanong din na? Dili pero ako nagkuhan nag abono ba. Nagabono? Indutag mo mga Tambo tanong. ka na. Tambo ko eh. Iya ko na nagabuno. Grabe. May pang mga utanon kay tambok pa. Siya wag lima eh. Damay. Lapyo ka mo tagiyan. La, sangig. Pangot. Dito yung gibananda. Tinagi de. Ihatag na ang ipo ni mo eh. Ayun naman. Saya ako nung tanom din eh. Yara ko nung giduaw ni din eh. Kay Kaya dagdagoy mo. Tinginit pa galing sa putik kung kanang mga tigbuglaw. So kabuan na niyo.
Asa kong ukra. O kung may kaya birit siya naman eh. Nagbante ka katong ukra tayo na katong muna nagkuhan ng espada. Ah. O mga ni siya. Ah! Grabe po ng ukra pod. Mura mag... Tagas kaya ya mugbo. Dasawat na siya kay ahat kay Nasawat pa ko, no? Di ang ukra mo yung tagas. O di ang ukra mo na sahot. Ikaw mo na sahot. So, mo simular ko noon. O salamat sa ni Diday Impas og ni Tonyo Pable. Pable og ni Mike Turuyo. Pontiroyo. Wala, grabe oh. Nangawat mo dito niya. Ang angramang ko no kaya. Gipunahan na lang ay. Durian. Yan alam niya kisa bawa ni mga sayo. Ba choy? Unsa may dugayan na to adto na ta? Simut is bangki. Napandagat eh. Upoy. Madugal niya matiguan tag samot mo. Sige kag dugayin dako kiat nga pon po. Og karon mga choy, ato na sugdan og lolo na gatong lamas. Puman ibig ko sabihin ko sa ato kadali ha. Sunod ato na isulod na gatong kamansi. Puman ibig ko sabihin ko sa ato kadali mo diha ibig ko sabihin ko sa ato kadali. Mga choy, ato na isulod na gatong tugabang. Human imigos mekos sa nato kadali macho imigos mekos sa nato kadali. Masuk ka, Choy? Wala. Imigos mekos sa nato kadali imigos mekos. Macho ato na ilulong atong okre. Human imigos mekos sa nato kadali macho imigos mekos sa nato kadali. Macho ato na ilulong atong alagbote. Okay kamunggay atong idungan. Human imigos mekos sa nato kadali mga choy ha imigos mekos sa nato kadali human mga choy atong timplano og badig sarap. Human dili sa mix. Human imigos mekos sa nato kadali mga choy imigos mekos. Imigos. Asa mo na? No, sa pagtuloy mo nga Tangarang. Tawa ba dali? Abdi na sa gulok ko to siya. Ha? Ikaw ganin na kasi sa musamok sa kuha. O karon mga choy, ato na hulo na atong utan Bisaya. Nga choy. Way lami ang utang kundi parisan og buwan. Ang mantika. Sun mga choy, ilono na nato ang buwan. Buga. Mekos na nato mga choy. Para maluto. No. Mekos. Mga choy, di na yung makaunog di haunon. Haunon na nato mga choy. Layat na lagi ay. Pero naglayad lang mong agi. Lahat ang agi ang trap ko ano. Masunog na. Lahat ang agi. Mga choy, ito'y na! Wow! Bakit? Mga choy. Mga Choy, eh? Gracia. Gracia. O mga choy! Leg na! Wow! Shout out! Shout out ako ni Colina Regel, Adrian James Haparan, Angelita Asido. Angelita Asido Gualmas,
Jason Palangan Binag og ni Merlin Sibay. Og shoutout tayo sa Lubitania family og sa Manchu family og sa Lubidika family og at saka Gulisaw family. Oh, shout out ako kang Manok PS. Og shoutout lang ko ni Benke Mora og ni Itzel Degree og ni Chen Sanchu. Og shoutout ko ni Richard Metroyo og ni Iking Metroyo. Shoutout! Og shoutout ko sa Alboro family from Leyte. Og shoutout ko ni Boss Gile. Shoutout! Og shoutout ko ni Tijuan Rondina og ni Sayambana nga si Rambo Tunyakaw. Shoutout! Shoutout ko ang Diyos Bato niya kaw! Shoutout! Og shoutout ko ni Ann Salvador. Shoutout! Kung siya dada ko Robbie Vlog o kang RM Barbershop. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Tio Sunny Arnando. Shoutout! Og kay Kevin Arnado. Shoutout! Og kang Hoken Arnado. Shoutout! Og labi na siyang asawa ni Hokim nga si Meplor Rosiliosa. Shoutout! Sa iyong anak nga si Baby Hoken. Shoutout! Og sa wapa man shoutout lalo, comment lang mo gotro. Wow!